we remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in Mindanao, in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. May hapon Mindanao, kini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Atod namang pinakadagko ug pinakaulahing balita sa Mindanao. Ako si Tek Ocampo. Sara Hilomen Velasco. Real Soroche, live gikan dinhi sa GMA Davao Complex. Pipila ka lugar sa Mindanao nakasinati og pagbaha og landslide. Atong sayron ang detalye sa report ni John D. Esteban. Temporaryong dili maagian ang Fatima Malabog Road sa Cotabato, Davao City. Dihang nagka-landslide sa lugar tungod sa way puas nga pag-ulan. Wala hinuoy na angol og nadanyos nga sakyanan sa panghitabo og mihimo gilayon og clearing operation ang otoridad. Karong buntag, doon na nakitay heavy equipment dito sa maong dapit. Unya usa ka sa pagkakaroon usa pa lamang ka lane sa kalsada ang pwedeng maagihan. Nabungkag na kinipipila ka mga balay sa Purok Talisay, Barangay Kingking, Pantukan, Davao de Oro. Humanianod sa kusog nga bulog sa tubig baha Domingo sa hapon. Bitbit ang ilang mga gamit, daghan ang namakwit daplin sa kalsada, samtang nagpaabot nga muhubas ang tagahawak nga tubig baha. Sa Purok Gemelina sa parehong barangay. Nagtinabangay na ang mga residente og alsa sa mga motorsiklo aron makatabok human gibaha ang dalan. Gitabangan na usab ni ining kalalakinan nga makalahos ang mga babayi, tiguwang ug mga bata. Base sa MDRRMO Pantukan, 400 ka mga residente ang apektado sa paglapaw sa Kingking River. Sa Mati City, Davao Oriental, makita sa video ning upat ka tawo nga natrap sa natumbang punuan sa lubi sa Bitanag River. Naligo kuno sila sa sapa, dihang kalit misaka ang tubig. Hinuon na rescue na sila sa otoridad. Sa Matalam, Cotabato, milapaw ang sapa palibot sa Barangay Taguranao ug Barangay Minamaing ug miabot na sa karsada Biyernes sa hapon. Gilunupan usab ang mga basakan sa lugar ug mas misamot pa ang baha pagkagabi. Hinungdan, daghang motorista ang stranded. Samtang, maisugong gitabok sa mga residente ang naghaguros nga tubig baha sa Barangay Minamaing aron lang makauli sa ilahang panimalay. Sa General Santos City, gimonitor sa BDRRMO Barangay Labangal ang water level sa Silway River tungod sa posibleng pagsaka sa tubig. Hinuon anaa pa sa medium level ang water flow sa maong sapa sukad adlawng Domingo. Base sa monitoring sa Pag-asa, easterlies ang nakaapekto karon sa panahon sa Mindanao. Busa lauman ang mga pag-ulan o localized thunderstorms sa daghang dapit sa Mindanao. Ako si John D. Esteban para sa One Mindanao. Barangay Hall sa Barangay 19B sa Davao City nasunog. Sa kapaspas sa pag-ulbo sa kalayo, mga gamit ug mga dokumento nahurot og kasunog. Ani ang detalye?
Lunes sa buntag, pinaspasay na ang mga personay sa Barangay 19-B aron makabalhin na sa ilang temporaryong opisina human nasunog ang ilang barangay hall. Domingo sa kadlawon, miulbo ang sunog sa barangay hall nga nagsugod kuno sa second floor. Electrical short circuit ang gitudlong hinungdan sa sunog. Fortunately, walay reported nga injured or casualty during sa incident ug wala na kini nakadamay pa sa laing mga structures nga naa sa iyang palibot. Kining si Tatay Antonio Futalan, miadto pa sa barangay alang sa iyang hearing, apan giabisuhan nga i-reschedule na lang. Nasunog man ang barangay, siguro postpone sa ang among mangita sa silang lugar para mapadayon ang among hearing karon. Tungod sa itabo, ipagamit sa kapitan ang iyang kaugalingong building aron magpadayon ang operasyon sa barangay. Okay, mag-alala. Hanggang ako nahan dito, tuloy ang opisina natin. Hindi natin iiwanan ito dahil maraming umaasa sa barangay. Ang dami yung certification, araw-araw. Siguro mga higit mga 100 tao, araw-araw yan. Kauban si Jojo Solarte sa kamera. Ako si Real Soroche para sa One Mindanao. Opisina sa usa ka construction firm sa Cagayan de Oro City, gitulis. Atong sayron ang detalye sa live report ni Cyril Chavez. Cyril. Yes, Real, ang nakapait tungod ang kwarta nga nadagit sa tulisan pang sweldo unta sa mga trabahante. Sabado sa hapon, gisulod sa usa ka armadong lalaki ang usa ka construction firm sa Tejero Street, Zone 7, Barangay Patag, Cagayan de Oro City og mideklarang hold up dungan sa pagtion sa iyang pusil. Paspas niya ning gikuha ang kwarta og misibat sakay sa usa ka taxi nga nag-ali duol sa opisina. Kontrol siya sa kwarta sa ibutang. Oo, nagto sa kwarto. Kaya nag-ihap man to ting sweldo man jud to Sabado. Oo, ting sweldo Sabado. Sweldo to sa mga tao. Oo, sweldo to sa mga tao. Gisulayan pa sa mga trabahante nga pugnan ang taxi apan paspas kining mipadagan palayo. Nasayrang nagpailang pulis ang sospek sa taxi driver ug nagpahatod sa barangay Kalaanan. Diyang mibalik ang taxi driver aron moali duol sa nahitabuan sa krimen. Dito lang niya nasayrang tulisan di ay ang iyang pasahero. Pagpaklaro nimo di ka niya kasabot. Kasabot ba di? Start na ang taxi nga asa nga direksyon. Para kay huwanan pagsakay na atos mo ko dali. Nakuha sa crime scene ang bag nga iya sa suspect ug nagsayrang kanhin trabahante di ay kini sa opisinang iyang gitulis. Sa follow-up operation ilang nadakpan ang suspect ug nabawi ang 66,000 pesos nga nabilin sa kwarta. Pagkahitabo ato kung wala tong mga taxi driver o wala tong uban mga witnesses, posible maglisod gyud po mi and pasalamat kay ana nga with their help and cooperation immediately and in less than 10 hours nakuha na mga suspect. Igo na lamang sa pagmahay ang suspect kay nahimo lamang kuno niya ang krimen tungod sa kalisod sa kinabuhi. Tungod sa kanin po pandemya sir ba nga wala tayo sakto trabaho. Una buhat na ako bunto. Pero nangay ko pasaylo sa kunato. Sa tagiyang akong gibuhat. Real tambag sa otoridad ngadto sa publiko nga taliwala pa man sa kalisod nga nasinati karong pandemya dili kini igong rason aron mohimo og krimen. Real. Okay, daghang salamat Cyril Chavez. Nangabli og dugang vaccination sites ang Davao City LGU ilabi na karong duna kini target nga mabakunahan nga senior citizens karong semanaha. Atong sayron ang detalya sa live report ni Sheila Vergara Rubio. Sheila. Sara gilaraw sa Davao City LGU nga makaabot sa 42,000 ka mga senior citizen ang ilang mabakunahan karong semanaha. Busa dunay giablihan nga dugang vaccination site aron mapaspasan ang pagpabakuna. Giabrihan karong adlawa ang Davao City National High School Vaccination Hub kung asa nagabakuna og A2 kon senior citizen nga residente sa downtown area sa syudad. Kini na ang ika-18 nga vaccination site sa Dakbayan sa Davao. Sukad ni atong Biyernes, ana-ana sa 12,000 ka senior citizen ang nabakunahan ug gilaraw nga makaabot kini og 42,000 karong semanaha. This is District D, but pwede niya entertain ng District A. And District C is at Gaisano and District D is at Dizon. Sa ceremonial inoculation, mga personahe sa DepEd ang gibakunahan. Ang tanang gibakunahan gipahibalo sa kung unsa nga bakuna ang iturok kanila. Okay man. Sa BP po.
Ay, kuan pa, gipausab ko. Kay kanina kuan, 120 over pila to. Asa medyo taas-taas siya. So far, wala man. Ang BP ko lang nagkuhan nga nag 140 over 80. Kay siguro sayo pa ko kanina nagkuhan kay in charge man misa kuhan. Sa lakaw-lakaw siguro, basi mo ito nagkuhan na ako BP. Sigon sa City Health Office, kung padayon ang pag-abot-abot sa bakuna, dire-diretso na ang pag-abri sa uban pang vaccination site aron masugda na ang pagpabakuna sa 80 group o katong dunay comorbidities nga sundan gilayon sa general public. Sara, sigon sa City Health nga abrihan usab nila og mga adlawa ang vaccination hub sa Marilog, Pakibato ug sa Gaisano Mall. Sara. Okay, dagang salamat, Sheila Vergara Rubio. Northern Mindanao Medical Center kung NMMC sa Cagayan City gipelawom na sa Code Red aron matutukan ang COVID-19 response. Gianunsyo na sa mga kadakuan sa Northern Mindanao Medical Center nga anaa na karon sila sa Code Red. Sa mga pulisya, mas gipatasan ang COVID-19 capacity sa ospital gikan sa 40% ngadto sa 50%. Tungod nini, nagahangyo ang NMMC ngadto sa mga private hospital sa syudad nga mas tutukan nila ang mga admissions sa mga non-COVID-19 patients aron mabawas-bawasan ang pasyente sa NMMC. Sa mong lakang nalipay si Cagayan de Oro City Mayor Oscar Moreno niini tungod makatabang kini sa pag-address sa nagkasakang kaso sa COVID-19 sa rehiyon. Butyag usab sa opisyal nga kung malikayan dili gayud i-lockdown ang tibok syudad, labi pa nga dili kini ang solusyon sa pandemya ug makaapekto kini sa ekonomiya. No, okay, ang lockdown per se will not stop the spread of the virus. Ang mahitabo lang sa lockdown, tanan puyos balay na kulang na mobility na mo nang maminos ang infection except dito sa balay. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Tulo patay samtang 5 ang naangol sa managlahing aksidente sa Mindanao. Ang detalye sa report ni Cyril Chavez. 2 patay samtang 5 ang angol sa karambola sa 5 ka mga sakyanan sa National Highway sa Barangay Bulanid sa Labangan, Zamboanga del Sur. Base sa investigasyon, nabanggaan kuno sa SUV ang katapad ni ining tricycle ug nabalintong kini sa Picas Lane. Hinungdan na banggaan usab ni ini ang 3 ka motorsiklo, din patay ang 2 ka angkas nga sila Michael Gimat 14 anyos ug Abi Salinding 41 anyos. Didala na sa ospital ang mga samdan samtang ikustodiya sa kapulisan ang driver sa SUV nga si Ryan Haron nga posibleng mag-atubang og kasong reckless imprudence resulting to multiple homicide, multiple physical injuries ug damage to properties. Patay na diyang nakit-an ang lawas sa 64 anyos nga si Artemio Orani sa irrigation canal sa Nursery Road, Barangay Lagao, General Santos City. Base sa investigasyon, nananghid kuno ang biktima sa anak ni ini nga magbisikleta aron mutaya og loto. Sumala sa anak sa biktima na mild stroke na kuno ang biktima kaniadto. Busa nagtuo ang kapulisan nga posibleng giatake kini ug nahulog sa kanal. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao. Sa Cagayan de Oro City, usa ka barbero gipusil patay sa wala mailing suspect. Dugang detalye sa report ni Esther Ipanag. Dead on arrival na dihang gidala sa hospital ang biktima nga si Mark Navales, usa ka barbero. Human gipusil patay sa wala mailhing suspect sa Barangay Tablon sa Cagayan de Oro City. Sigon sa investigasyon sa kapulisan, pauli na ang biktima sakay sa motorsiklo dihang gipusil sa suspect. Posibleng planado sab kuno ang pagpamusil sanglit alas 4 pa sa hapon, dihang nagbaras-baras na ang suspect sa lugar. Una nahitabo ang pagpamusil alas 6 sa gabi. Mura siya og na ambush type siya. Kay ang atong biktima is nagsakay siya sa motor, ang atong suspect naghulat lang sa kanto. Santos ang area nga yung istambayan is beneficial kay sa suspect. Oy, kusog, oy, duhagid ka buto. Human sa pagpamusil, gilayong misibat ang suspect sakay sa motorsiklo. Nakaangkon ang biktima og duha ka samad pinusilan sa ubos nga bahin sa likod ni ini ug sa dughan.
Duha ka anggulo ang gilantaw sa kapulisan samtang nagpadayon ang investigasyon. Unay ko nagasunod-sunod sa iya, isa ko kasimana na, pero wag siya na-stress amang istoryan silingan ra. Kauban si Makoy Simpron sa kamera. Ako sa Ethel Ipanag para sa One Mindanao. Human sa upat ka tuig gikan sa Marawi Siege, gitugutan ng makabalik ang ubang residente sa Marawi City aron makatukod pagbalik sa ilang mga panimalay. Ana sa 65% ang rehabilitation sa road network sa Marawi City, sumalat ni Secretary Eduardo Del Rosario sa Department of Human Settlements and Urban Development. Busa lauman nga sa Oktubre karong tuiga, makabalik na mga residente aron makatukod pagbalik sa ilang mga balay. Ginapaabot pa nga aprubahan sa Kongreso ang compensation bill aron mahatagan og ayuda ang mga residente nga magamit sa pagtukod sa ilang balay. Samtang sa dili pa kini mapasar, mamahimo nang makatukod og balik sa ilang balay katong dunay ikagasto. 9.1 million pesos nga smuggled nga sigarilyo naharang sa Zamboanga City. Naharang sa 2nd Zamboanga City Mobile Force Company ug Bureau of Customs ang 260 kakaong smuggled nga sigarilyo sakay sa MV Airborne Norfalin sa kadagatan nga sakop sa Margarikudo, Zamboanga City. Nagkantidad og 9.1 million pesos ang kontrabando nga gikan Hulo ug dalawon unta sa barangay Maasin ning syudad. Wala mitugan ang unom ka tripulante sa barko kung kinsa ang tag-iya sa mga sigarilyo. Gikustodiya na sa customs ang mga smuggled nga sigarilyo, lakip ang mga tripulante alang sa investigasyon. 5 kabuhing baboy ang nakumpiska sa checkpoint sa El Salvador City human illegal nga gibiyahe. Samtang sa 15 ka mga barangay sa syudad, 2 na lamang ang nagpabiling ASF free. Anang report ni Ethel Ipanag. Naharang sa checkpoint sa Amoros, El Salvador City kining truck nga adunay kargang 5 ka baboy. Gikumpiskar gilayon kini sa City Veterinary Office human masapon nga sekreto kining gibiyahe pagawas sa syudad. Sigon sa otoridad, nga kalapasan kini sanglit bawal ang pagbiyahe sa mga baboy gikan sa mga lugar nga kontaminado sa ASF. Makuhaan sa baboy, muy mubayad og not less than 3,000. Dayon sa second offense is imprisonment for not later than 8 months, 6 months. Hinoon, giwarningan ng mga komprador samtang gilakip sa pagdepopulate ang mga nakumpiskang mga baboy. Samtang sa 15 ka barangay sa El Salvador City, 2 na lamang ang nagpabiling ASF free. Kini ang barangay poblasyon og Pedro sa Bacolio, kung asa gikolektahan na usab og blood samples ang mga baboy dinhi. Sigon sa barangay poblasyon, nga anaa lamang sa 3 ang namuhi og baboy tungod sa kahadlok. Dili na gyud ing ana pod kadaghan kayo ang namuhi sa baboy. Kampanya gyud nga ug mahimo dili gyud pakanon sa pasaw. Hinoon kamulo na usab sa paghatag og financial assistance ang LGU ngadto sa hog raisers nga apektado sa ASF. Kauban si James Yap sa kamera. Ako sa Ethel Ipanag para sa One Mindanao. Sa subling pagsaka sa mga kaso sa COVID-19 sa Davao City, 5 ka barangay ang gila karon nga critical risk area sa mga daghang kaso sa COVID-19. Ano yung report ni Sheila Vergara Rubio. Critical risk barangays ang 1A, 9A, 20B, 36D ug Mulig subay sa latest barangay classification and risk assessment sa active COVID-19 cases sugod Mayo 24. 12 ang high risk barangays ug kini mao ang 24C, A ang Yongto Senior, Kadalian, Baguio, Komunal, Mandog, Matina Crossing, Matina Pangi, Mintal, Rafael Castillo, San Antonio Agdao, Sa ug Turil proper. 12 usab ang high risk area subay sa kaduol sa critical risk areas ug kini mao ang 2A, 8A, 10A, 18B, 37D, 38D, 39D, 40D, Alambre, Bangkas Heights, Bago Shiro ug Governor Pasiano Bangoy. 27 ang moderate risk barangays ug kini mao ang 5A, 7A, 13B, 19B, 23C, 27C, 31D, 32D, 33D, 35D, Agdao proper, Bago Playa, Bukana, Buhangin proper, Kabantian, Katalunan Grande, Lapu-Lapu Agdao, Lubugan, Maa, Manambulan, Matina Aplaya, Panakan, Sumimaw, Pakibato, Talomo proper, Tigato, Ula Tugbok ug Wilfredo Aquino. 20 usab ang moderate risk nga base sa kaduol sa high risk areas ug kini mao ang 21C, 25C, 28C, 29C, Baguio proper, Carmen, Centro San Juan Agdao, Crossing Bayabas, Daliao, Dumoy, Governor Vicente Duterte, Indangan, Langob, Lisada, Pampanga, Santo Niño, Tugbok, Tamantawan, Tugbok proper, Ubalde ug Vicente Hison Senior. Samtang ang 106 ka barangay nga wala na mention, giila nga low and minimal risk areas. Ako si Sheila Vergara Rubio para sa One Mindanao. Dunay 3 ka mga balay sa Marilog District, Davao City nga pinasahi tungod sa disenyo niini nga daw anaa sa karaang panahon. Atong suruyon pinaagi sa report ni Argil Relator. Daw anaa ka sa sulod sa Magic Book
Kung mobisita ka dinhi sa usa ka pribadong luna sa barangay dato sa Lumay, Marilog District, Davao City, kay ang tulo ka balay dinhi dunay disenyo nga daw anaa ka sa karaang panahon o gitawag nga Renaissance houses. Personal kini nga gipatukod sa tag-iya nga si John Batuampo. Mga houses nga makita nako sa salida, ang ilang mga sinina. Isa sa mga nag-inspire sa ako ang mga movies actually nga makahimo mga ingani nga mga balay. Pinakaunang makita ang brown house kung asa makita ang mga butang nga dunay dakong importansya kang John. Sa ubos ni ini, makita ang kwarto nga inspired sa Hollywood film nga The Hobbit. Sunod ang brick house nga gihimo sunod lang sa 29 days alang sa amahan ni John nga dunay sakit. Og ikatulo, ang windmill house nga kaning kwadra sa alagang kabayo ni John. Naningkamot jud ko nga pangitaag paagi nga mahimo siyang the real house jud. Pwede siya mapuy-an, pwede siya naay sariling CR, naay sariling TV, naay sariling mga ingana. Buot ni John nga mga kabanay og mga higala lang niya ang makasulod sa balay. Apan tungod kay pinasahi kini, dungagan pa sa nindot nga feel sa kinaiyahan. Ginahimo sab kining location sa mga pictorials sama sa prenuptials og debu sa mga kaila. Apan, wala pa din nahuman ang mga plano ni John kay ang sunod niya pangandoy mohimo og kaugalingong palasyo. Honestly, siguro kung mahimo pa jud siguro nako ang naa sa ako ang mga drawings. I'm sure people would love it. Kauban si Joe Pascual sa kamera. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Milapas na sa 90,000 ang COVID-19 cases sa Mindanao, samtang miubos ang active cases sa Pilipinas karong adlaw, bisan misaka sa 4,973 ang new cases. 90,176 na ang total COVID-19 cases sa Mindanao, samtang miubos sa 11,961 ang aktibong kaso, human 75,165 ang naayuna ug 3,050 ang namatay. Miubusab sa 48,917 ang active cases sa Pilipinas karong adlaw, human sobra 1,150,000 ang nakarecover. Miabot na sab sa 1,184,706 ang total cases ug 19,983 ang namatay. Sa tibuok kalibutan, lapas 167,181,000 ang nataptan og COVID-19 ug kapin 3,463,000 ang namatay. Ibutang naubos sa General Community Quarantine ang General Santos City sugod ugma mga kapuso. Ano ang COVID-19 update sa Mindanao? Pinaagi nining report. Ipailam na sa General Community Quarantine o GCQ ang General Santos City sugod ugma hangtod sa June 30. Kinisubay sa hangyo sa mga medical workers sa Gensan ngadto sa City IATF nga ipailaw na sa GCQ ang syudad, human nga puno na ang 7 ka COVID-19 referral hospital sa syudad, samtang padayon ang pagsakas sa mga kaso. Miabot na sa 555 ang active cases sa General Santos City ug 3,274 ang tanang kaso. Sa kuha sa cellphone video sa Santa Maria Barangay Council sa Zamboanga City, makita ang pagdali-dali sa mga tao nga misaka sa kilid sa sapa, dihang nakita ang mga tanod o pulis nga padulong sa ilang lugar. Kinihuman na dawat sa otoridad ang impormasyon nga kapin 50 ka mga tao ang nangaligo sa sapa sa Barangay Santa Maria. Kiniluyo sa gipatumang Sunday lockdown sa syudad. Matud ni Barangay Chairman Los Eli Angeles, gipang warningan o gipailaom sa orientation kalabot sa MECQ ang mga milapas inay hatagan og citation ticket. Miabot na sa 9,319 ang total COVID-19 cases sa Zamboanga City nga dunay 2,429 active cases. Nagpositibo sa COVID-19 ang mayor sa makilala sa Cotabato Province nga si Mayor Armando Kibod, laki pang asawa niini ug duha pa ka empleyado sa munisipyo. Matud ni Municipal Administrator Manuling Lalaguna, na-expose ang mayor sa empleyadong COVID-19 positive human sa Municipal Peace and Order Council meeting ni adtong May 10. Nakasinati kini og sintomas hinungdan nga nagpa-swab test kini. Ana siya sa strict self ug home quarantine. Duna nay 1,638 confirmed cases ang Cotabato Province ug 298 ang aktibong kaso. Lapas 1,000 na ang active cases sa Davao City.
Kini humanatala ang 101 new cases kagahapon kung itandi sa 19 ka new recoveries. Samtang gibutyag ni Mayor Inday Sara Duterte nga posibleng ibalik ang pagbawal sa pagawas matag Domingo ug ang paggamit sa food and medicine pass. Dako na siya nga possibility which can be discussed sa level sa Davao COVID-19 task force. Anana sa 1,015 ang COVID-19 active cases sa syudad, nga doon na 15,861 total cases. Sa Cagayan de Oro City, lakip sa kapin 70 ka new COVID-19 cases sa syudad ang usa ka miyembro sa Bureau of Fire Protection kinsa nabakunahan na. Pulis kinsa dunay travel history gawa sa syudad ug detainee sa Police Station 6. Anana sa 6,469 ang kumpirmadong kaso sa COVID-19 sa Cagayan de Oro City ug duna kini 1,006 active cases. Ako si Sara Hilomen Velasco para sa One Mindanao. Vaccination rollout alang sa second batch nga bakuna alang sa mga senior citizens sa El Salvador City. Nagpadayon karong adlaw. Ang detalye sa report ni Ethel Ipanag. Gisugdan na pagbakuna sa El Salvador City ang second batch sa A2 priority list kung mga senior citizen gamit ang 500 doses Sinovac vaccine. Target sa syudad nga makumpleto ang pagbakuna sa 4,663 ka senior citizens. Kining si Tatay Ronaldo Bahuyo, 73 years old, ang kabado gihapon nga magpabakuna. Gani nagbutang pa kini og 10 pesos sa iyang sapatos nga iyang tinuuhan aron mawala ang kakulba sa pagtusok sa bakuna. Nawala gamay, marang effective gid pero me. Mayang gabuhatong sukad na niya to before I take the board exam. Samtang si Tatay Pedro Quintanar, 67 years old, ang wala usab kahadlok nga magpabakuna. Wala man normal raman, wala mo ko gibati nga kwan. Daghan gihapon sa mga katigulangan sa syudad ang mahadlok magpabakuna tungod sa dili maayong balita nga nabasa niini sa social media. Mga beliefs bitaw na makita nila sa social media, like for example side effect sa Sinovac, sa AstraZeneca. So dili na to mawala. Mao nga ang El Salvador LGU walay puas ang kampanya sa pagpasabot sa katawhan mahitungod sa bakuna. Ang wala makaabot karong adlaw, ang hatagan gihapon og higagyon nga mabakunahan sa sunod nga schedule. Supposedly ilahang slots. Then kinahanglan mo sila mo per mag-waiver nga dili sila magpabakuna. Sayang mangud ang vaccines allocated freely for them, unya dili magamit, mausik lang. Magpadayon hantud og mga adlaw ang vaccination rollout alang sa mga senior citizen. Samtang sa Huwebes, sugdan na usab ang second dose sa mga unang nabakunahan sa A1 priority list. Kauban si James Yap sa kamera. Ako sa Ethel Ipanag para sa One Mindanao. Sa makadagan ng higayon, gipamatud-an sa GMA Regional TV ang kamenong danon sa mga balita sa rehiyon, mga kampanya niini ang Local News Matters. Ug sa makausa pa, gipasidunggan kini pinagi sa Gandingan 2021, the 15th UPLB Iskot Iskas Multi-Media Awards. Anong report? Wala magpaulahi ang GMA Regional TV sa usa sa prestiyosong award-giving bodies nga Gandingan 2021, the 15th UPLB Iskot Iskas Multimedia Awards, dihang gipasidunggan niini ang mga istorya nga hatod sa pwersa sa GMA Regional TV. Mitatak dinhi ang istorya sa Balitang Bisdak nga gi-produce ni correspondent Luan May Rondina ug video journalist Godfrey Relien. Mahitungod sa frontliner nga nagpositibo sa COVID-19 nga naglisod pagpangita og hospital bed. Apan dihang naka-recover, inay mo surrender sa trabaho, nagpadayon gihapon kini sa ngalan sa serbisyong tinuod. Kini mao ang napiling most development-oriented feature story sa Gandingan 2021. Midaog sab ang istorya sa Balitang Amyanan, isip most development-oriented investigative story. Kini ang istorya sa senior desk manager ug Balitang Amyanan anchor nga si CJ Torida, uban si senior video journalist Wilson C. sa mega flash flood sa Cagayan Valley sa miaging tuig. Nasaksihan mismo sa team ang dobleng trahedya nga nasinati sa mga Cagayano, ang pandemya sa COVID-19 nga gidugangan pa sa kalamidad. Ang maong pagbaha ang nagsilbi usab nga mitsa sa gihimong investigasyon sa nagpadagan sa Magat Dam. Sa maong kadaugan sa GMA Regional TV, gipaabot ni First Vice President and Head sa GMA Regional TV and Synergy, Oliver Victor Beltran Amoroso, ang kinasingkasing nga pagpasalamat sa University of the Philippines Los Baños ug UP Community Broadcaster Society sa pasidungog ug pagsuporta sa mga mahinungdanong balita gikan sa rehiyon.
ang maong pasidungog magsilbing inspirasyon sa GMA Regional TV sa paghatod og balita gikan sa nagkalain-laing rehiyon sa nasud. Ako si Sara Hilomen Velasco para sa One Mindanao. Congratulations GMA Regional TV. Mga kapuso, way puwa sa among paghatod og balita. Bisitahin www.gmaregionaltv.com ug mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. Busa mga kapuso, ayaw paulahi sa mga dagkong balita sa nagadaing rehiyon sa nasod, subscribe na. Ug mo kadto mga ulahing balita sa Mindanao karong adlaw. Ako si Real Soroche. Dagang salamat sa inyong kanunay nga paguban kanamo matag adlaw. Ako si Sara Hilomen Velasco. Tungod mga balita sa atong palibot, importante alang kanamo. Kini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Teko Campo, buong puso para sa Pilipino.